Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kaniyot na kayo, day! Magsulti ko, Sam. Hay, kabisito ka. Kung sa iyena ang imong ikabalakan, Greg. Dinod ako gustong nahibaw siya di nahitabok na ko. Pero, nahibaw naman na siya. Ayaw na ka naguna-una, Greg. Ako'y may baho ni iyena. Sir, Ako'y may baho sa bata. Mulakaw ko, makikita ko sa tong abogado. Makagawas ka na yun, Greg. Ako ka nang ipasalig ni mo. Unsa man ang nahimong sa ni Tatay Craig? O, may bawo, day. Ato nang may bawaan ron. Tana tiyo tikoy. Dali, tanang. Sir Leon. Ikoy, Sir. iyena. Sir. Sir, si Tatay Craig. Si Tatay. Iyena. Bisan ako nakalitan ko, ani. Pero ipasalig na ko ninyo. Makagawas na yung tatay Greg ni mo. Dili ko may mutang. Dili ko may mutang nga mao kininahitabo niya. Gamito na ko kutob sa kumay mo aron makagawas na yun si Greg. Dito na ko ni tatay Greg ni mo. Nagkasulti na mi duha. Gianhi ka na yun ako kay nabalagkasab ko ni mo. Karon, nagkasulti naman ta. Ingnon ka na ko nga ayaw o kagool. Maningkamot ko nga magkagawas na yun si tatay ni mo. Asa man mo, Stikoy? Mato mo ni Greg. Oh, Sir Leon. Oh, ihatod ko ka mo. Dali, ihatod ta mo. Dali, yan na, dali. Dali na, dali. Dili na lang ko manaog. Kay mulahos ko sa abogado, Tikoy. Oh, sige, Sir Leon. Oh, dali, day. Tikoy, Sir. kining bata, ha? Si Yena, ha? Oh, sir. Ni ako. Ako'y bahalang dayin na. Salamat, Tikoy. Sige na. Yan, ha? Salamat kaayo ni mo, Sir Leon. Sige, day, sige, day. Tuwa na sila, Ton. Bata pa si Yena, ha? 13? Oo. 14 anyos na siya. Mo 14 na siya, sir. Pero tanawang lawas. Labi nagmagtalikod. Kurba na og lawas bata. Daga na na, eh. Mahimo na na, eh. Pwede na na, eh. Himo magani ng tag 5 anyos. Kada pa siya nga mo 14 anyos na. Ton. Hayay kayo nga kong anak. Hayay kayo si Jonas. Nga maoy maka-virgin anang Yena. Pag-upa kayo nga miuna ko uga. Mipuli kapatong sa iyang inahanton. Ilong bitaw ko siya. Samtang nagtungtong ko sa idahan, kuyawa lagi na ako. Kay diha na siya sa mong tungod. Nagilang, giuyog-uyog niya ang unibilin. Pero karoon dako na. Pwede na. Mahimo na. Guwapa na, siksi pa. Husto ka siya. Hayahay kay Jonas. Larga na, Ton. Kilom na. Lola, misalig ko ni Sir Leo. Mipasalig siya ang tabangan ko ni. Makagawas na yung kudri. Sa may hinungdan, tay.
Ganong ginakop man kanila. Kani ang tumagod, doon ako gikaaway. May gikaaway ka. Kabuutan ni mo, Tay Greg. Uwa na ko kalikay. Nakasukol ko niya. Kapit ako siya mapatay. Nagtuo kong gikalimta na ang mong hitabo kinawa man lang siya. Ugwa may magkahusay. Pero nakalitan na lang ko kay mauna ka ito na hitabo niya. Mibalik niya sa dinhiyog. Ikasuhan ko niya. Bawa niya. Gidakop ko. Tikoy? May. Mauna yun ha. Saksi ko ng hitabo ka. Bisan ako, nagtuo kong nawagtang na to. Pero gamay na kinito po, anak. Yung palag. Kamala ka magagawa sa nayon ko. Basta ayaw na pagkilak. Ayaw na pagkilak ba? Tikoy, dili mayo nga magdugay mo din eh. Di sa maayo para sa akong anak nga magdugay din sa dapita. Mamawalin na mo, nak. Gusto ko ikaw ang magakos. Tay. Ibaw kabaya. Bisan kadiyot lang. Nga dili ko kakita ni mo. Minaw na kayo. Wow, kunta ko sa imong agtang. Ni Amerias. Mingausap ko ni mo, Tay. Paulit na yun sa ato, Oo, ulagi. Maghuwat ko ni mo, Ulagi. Uy, Tala din. Tala din. Ay, Greg. maulit na mo na. Tatay, Lagi na yung natatay ni mo. May. Attorney? Attorney. Si Herminia kini. Makigsulti ni mo si Leon. Niyay mo cellphone, Leon. Sorry. Ultima ura kong magsamok ni mo, attorney. Diya ka lang, Herminia. Ayaw pagdool na ako. Diya ka lang. Sensitibo kining atong istoryahan, attorney. Ug off-limit ni ilabi na sa akong asawa. Nakaila ka ni Greg. Okay. Paminaw. Paggawason ni mo siya sa prisuhan. Pero paabtaon na siya. Puyo. Balig. Usa ka tuig. Ingon ani ang nahitabo niya. Attorney. Okay. Mura ka to, attorney. Ika'y bahalang mo diskarte. Bye. Gitutukan ko ni Mugmayo, Herminia. Bisan unsao nakadungog yun ko, Leon. Dili yun nako sa nga nadungkan ka nako. Kaluoy ko di ay ni Greg. Introduction lang katong sagpaa. So lain di mo mga bunog, Herminia. Kung mo buha, kanang baga mong baba sa imong nabati ganiha. Nagkasinabtanay ba kita? Diya ka lang sa puntahan, Sarge. Ayaw na lang sila eh. Dili man ko magdugay. Oh, Greg, dali. Doon na yung kay may hearing pa ko. Ay na lang paglingkod, Greg. Kandi yung trabaho ng atong istorya. Barug lang diya.
Gituwa to alin ako studio ng imong kaso. Okay, makagawas ka, pero dili madali-dali kay illegal ka nagkupot og armas nga mubuto ug magkamatay. Naiguta sa Republic Act number 10591. Wa kay lisensya sa mga armas. Nadakpan ka gyud sa akto, Greg. In flagrante delicto. Di kampana ko kabukado, Greg, pero sultihan ka na ko. Bugat kaayo ang imong kaso. Maninguha man kung maayo tungod og alang sa kamaayong tao ni Sir Leon. Pero kikasubo na ako sa pag-ingon nimo. Mobakasyon ka una og dugay-dugay sa prisuhan. Mabilanggo ka gyud og usa ungadto sa duha ka tuig. Attorney. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!